For today's video mga kapobre, og nakita ninyo si Inday gagoy-goy niya yung malita nga lubing nga walay bunga. Naanim diri sa pier sa Osamis City mga kapobre. O mauta na mag-asa padulong mi og Cebu. Syempre, nagdala jud mi pakaon-kaon ng mga aslo mga kapobre kay pareha gid mi Inday og mosakay nagali og barko. One up, perti na lang sakita ang ulo. Ambot, siguro kay taga-bukid gid mi. Unya, pag abot na mo diri sa gawas mga kapobre, nakita na barko. Ang barko masakyan na mo karong gabi na mga kapobre, mo ni siya. Kalyong niya. Dayon, sa diring napita mga kapobre, si Inday maritis jud kay niyo bisag dili pud niya kaila, biperting maritis sa taka na lang tabi-tabi. Dahil hindi namin nagbakla na mi pasakan mi sa barko mga kapobre. Sa day picturean ti ka day. Sige, day, go, day. Yan nga, sa layo pa kayo. Lungagan. Kusina. Last ito. O lagi, maayo kay kamungutan na day, no? Lungagan, jud. Pwede kan-anan. Nagbalon miglansunis mga kapobre. Kilami, medyo di kaon-kaon. Og nata diri sa sulod, pawala po sa sakit sa ulo. Siyempre, diulintan ang chichirya. O, napay piyaya. Kasi Inday, mahadlok man nagmakuan. Mapas mo, inigbiyahe. Palit daw siya kape. Kabuhi na ang tanan. Kaning biyahe mga kapobre, di ko kalimutan ni kaming Inday pagkakadlawon mga kapobre kay pariha magupod mi malipong aperti dyan sa kita sa ulo pagbuntag. Ari agi na kay si Inday kay na may sundo diri sa terminal terminal ba sa Pier 1 diri sa Cebu. Cebu na mi ani mga kapobre padung na mi sa iyang sundo, iyang apam. Diyan niyo makita yung apam. Pak, excited na yan. Tura. Kita mo tura. Kita man ang gwapo. Gwapo man daw to. Asa man to nawala man. Asa man to? Tura. Speakers anara. Nay kuan diri kabayo. Kabayo mo, Bob? Oh, kabayo. May kabayo diri, ako yung kabayo. Lipay pa naman kabaya. Kabayo ba, kabayo? Ano mo sakay? Ikaw, awa ka, Bob. Tara. Asa ka na kay kaila? Si istorya. Ano, sa? O kani mga nirud sa iyang balay. Kami mga pobre mo, ani sa balay sa dato, paugason may plato. Kamong mga lato, bato mo sa balay sa pobre, ihawan po mong manok. Ay, sige nga istorya, pahugas na niya! Oh, nice man. Sa iko pa jud nimo. Tanda ko nimo day. Unsa in English sa padong pagka pabalik na ko. Coming today in more. Botangi. Og pagkaugma judahin mga kapobre niyan hinami diri sa port para sa Leyte. Leyte. Padung sa Camotes Island mga kapobre. Diri na nagkita-kita mga Cebuano vloggers mo ni sila O di ba mga gwapa ug mga gwapo. Syempre kami taga Mindanao, hadlok ba mi mapas mo kaon sa tadiring dapita bahali dagko kay taghungit. Busy kay sila sa luyo, kami po busy kaon. Pero basi wa mo kailaan ng gwapo riya mga kapobre kana impatso na siya. Kana speakers boy banat. Ug gwapo kay natong waitress. Waitress. Stress. Si Jackie Amahan mo na siya mga kapobre. Taga Sibura ni siya tanan. Mura kami rin taga Mindanao. Laag lang may busy kapobre kay gi-invite mami aning boy banat. Inday. For today's video ay pupunta po kami sa Camotes, magkakarapan po kami. Ayun, let's go! Go! Kami na? Dili, ugma pala. Pumusay na to. Ako mo patagir, ikaw may naguna-una. Hello mga kapobre ug karon naa nami padulong sa Camotes Island ug dala-dala na mo ang jersey sa mga gwapo nga players. Nga nami ka supportive karong adlaw kami ni Inday. So taraw ba nimi dito sa port mga kapobre para makita na to atong mga gwapa nga supporters diri napita. Di ba? Naa po kapobre diri sa Cebu. Abi na mo dito ra sa mua. Thank you, ate. Mama mia. Diri nga part, di pa palupig si Inday diri. Naapre siya tago-taguan diri sa skin. Day, papaulion ko nung tagalasang. Dapat ang asawa, tayo mong guro yung anak. Gayra. Akong bana, lukat pagkikit. Oh, sige, dali.
Hi. O, di ba? FC kay ko diri napita. Bitaw, oy, idol din ako ni Sige Tapang sa una pa ka-inspiration. May gini siya ni Inday. Pag-start, tigid sa among vlogging. So, wala na yung paroduwa. Oy, pag-abot niya dira sa port. Oy, nagpa-picture dayon mi. Siyempre. Oh, di ba? Siyempre, usat mo sa kaya ng barko nila. Kinahanglan ginatong ilista atong mga ngalan. Kay lisod na kaayog na apay mawala. Taas-taas yung lista diri sa pamisa. Pamisa ka do. Ug pag-abot jud na mo sa Camotes Island mga kapobre, gisugat din may silang buutan nga iski chairman. Ay wala ginapasag daig gikan sa pagsugod hangtod sa pag-uli. Ug dinhi na din sa buutan ng lago. Asa mo? Asa mo? Sa lugar nga wakta. Dagat ni dagat. Tuba. Bukid ah. Dagat na dong. Si Proud. Si Maniseros. Pero tadi lang laay kay naam na love team din duha. Tara. Si Proud. Zaday. Uy, nasangka lang ba? Zaday. Ang mga butite, ipanglain. Salamat! Kamotes! Nadayon na yun among sabot! Oh, nakita ninyo unsa kakalog no. Abi na kog sa Mindanao na Epiat City, dire man po di ay. Ug siyempre dili makumpleto atong banding ug walay prank nga mahitabo oy. Oh, Marites prank, let's go. Uy, dadto ba na chismis mi dadto? Dadto na namatay. Dana. Ami ang ngalan. Lagi. Karon na ila matay di ara. Mao na kay sige mo igda dari dana ba? Namatay si Ami. American prank. Ug naay prank, siyempre napunay kantahan kauban ang mga kauban, mga utan nga kauban. Sayaw lang sa uban. Hindi ikaw may gusto ko. Anong ako na may uban. Magsayaw yun kaday. Lagi ko kay wako'y gusto. Ilong-ilong. Sa ilong. Ilong-ilong. Ilong-ilong. Jutay. Mahalok ka. Halok lang sa uban. Hindi ikaw may gusto ko. Ganong ako nga may uban. Magsalok yun kaday. Di lagi ko kay wako'y gusto. Irog-irog. O sa ilog. Irog-irog. Jutay. Kaninyo. Kanimo mo sayaw day. Mura ka. O ganlulu kay day. Kanimo. Malagi ko'y gusto. Ay ka ng iyong sinayawan. Pinaraan. Sayawa ko day. Sayaw lang sa uban. Hindi ikaw may gusto ko. Lalong ako na may uban. Maghalong yun ka day. Di lagi ko kay wako'y gusto. Erong-erong. O sa irong. Erong-erong ita na rin yun ay. Erong-erong. O sa irong. Irong-irong ita na rin yun ay. Mayo kayo mo kasi day. Pagkahuman og taud-taud og kwintas nila mga kapobre ni adto na din sa basketball court. Oy.
aron mas malipay pagid sila sa ilang dula mga kapobre. Ato na nang picturean. Uy, aron makaingon po sila nga nindot madlap sa perting-bati. Bitaw diri na ta sa banding mga kapobre, diri nga part may wala ko ga-expect nga si Boy Tapang ingani kabuutan, ingani kasabay. Nga ako natin. Maso ba? Wait, wapay. Ay, Nasakpan. Ano pa kasi nasakpan? Alright. oh yeah! Para sa mga tao nasaktan, makinig kayo by Mermels. Yeah! Mermels. Ayay! Naman makasakitan na. Nagpaabot ba? Bigat ang tunolo kasabot. Yay! Og may lain ka na karon, ikaw lang ang higugmaon, bisan pa o kasakit lang ang maangkon, basta't malipay ka ang kanala kong tawaton. Siyempre, kinakausap man ang tanan, kay fiesta man among giani diri, naagi na'y party-party, ug mauna ni. Wala may gi-expect mga kapobre nga, ingani nilang pag-welcome. Can you na. Yes, ako si Inday sa Proud Pobre. Ay, galing tanan. Ug sa dihang gipasayaw, gihubuan ka nag-jacket, pak, pak, Og siyempre, di makumplito mong gabi og dili mo sayaw ang atong pinaka-famous na kauban, Boy Tapang. Thank you kayo sa imong kahambol o kabuotan na mo. Salamat kamuti sa ilan. Thank you for the love and support.